Marcos Kapitulo 4. Og misugod na usab siya sa pagpanudlo sa daplin sa dagat. Og didto midugo kaniya ang usa ka dako gayud nga panon sa katawhan. Sa pagkaagi nga misakay siya sa sakayan og milingkod sa dagat, og ang tibuok panon sa katawhan didto sa yuta daplin sa dagat. Og siya nagtudlo kanila og daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Og siya miingon kanila sa iyang pagtudlo, "Pamati kamo, ania karon, ang magpupugas milakaw sa pagpugas." Og nahitabo nga sa nagapugas siya, ang usa ka bahin sa binhi nahulog sa daplin sa dalan, og midugok ang mga langgam sa langit og nagtuka kanila. Og ang uban nahulog sa kabatuan diin walay daghang yuta, og gilayon miturok kini tungod kay walay kalawom ang yuta. Og sa pagsubang sa adlaw nangalawos, og tungod kay walay gamot nangalaya. Og ang uban nahulog sa kasapinitan, og mitubo ang mga sapinit og naglumos kanila, og wala kini makapamunga. Og ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga nga nagatubo og nagadako og nagpamunga sa tinagkatloan, sa tinagkanuman og sa tinaggatos. Og siya miingon kanila, "Ang adunay mga igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog." Og sa diha nga siya na lamang usa, na nagpangutana ang mga nanag-alirong kaniya. Uban sa 12 nahatungod sa mga sambingay. Og siya miingon kanila, "Kaninyo gitugot ang paghibalo sa tinago sa gingharian sa Dios. Apan sa mga atua sa gawas, ang tanang mga butang ginahimo sa mga sambingay, aron nga sa pagtan-aw makakita sila og dili makatukib, og sa pagpatalinghog makadungog sila og dili makasabot. Tingali unya og mga kabig sila og pagapasayloon sa ilang mga sala." Og siya nag-ingon kanila, "Wala ba kamo mahibalo ni ini nga sambingay? Og unsaon ninyo paghibalo sa tanang mga sambingay? Ang magpupugas mao ang nagapugas sa pulong. Og kini mao ang mga sa daplin sa dalan, diin ginapugas ang pulong. Og sa pagkadungog nila, diha-diha miabot si Satanas og gikuha ang pulong nga gipugas sa ilang mga kasing-kasing. Og ingon usab ni ini ang mga gipugas sa mga kabatuan, nga sa pagkadungog nila sa pulong, diha-diha ilang gidawat uban sa kalipay. Og sila walay gamot sa ilang kaugalingon. Busa milungtad sa jutayng panahon lamang. Unya sa pag-abot sa kagul-anan, kon paglutos tungod sa pulong, gilayon sila mahipangdol. Og ang uban mao ang mga gipugas sa mga kasapinitan. Kini mao ang mga nagapatalinghog sa pulong, og ang mga pag-atiman niining kalibutan, og ang limbong sa mga bahandi, og ang kaibog alang sa uban nga butang milumos sa pulong og kini wala makapamunga. Og kadto mao ang mga gipugas sa yutang maayo. Ang mga nagapatalinghog sa pulong og nagadawat niini og nagapamunga. Ang usa sa tinagkatloan, ang usa sa tinagkanuman, og ang usa sa tinaggatos." Og siya nag-ingon kanila, "Ginadala ba ang lamparahan aron ibutang sa ilalom sa taksanan, kon sa ilalom sa higdaanan? Dili ba aron itungtong sa tangkawan? Kay walay hingsalipdan gawas nga kini igapadayag. Ingon man walay bisan unsa nga natago kun dili nga kini igapahayag. Kung kinsa ang adunay mga igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog." Og siya nag-ingon kanila, "Magmatngon kamo sa inyong ginapatalinghugan. Sa taksanan nga ginataksan ninyo, pagatakson kamo. Og kamo nga nagapatalinghog, labaw pa ang igahatag kaninyo. Kay ang adunay iya, pagahatagan, ug ang walay iya, bisan pa ang iya pagakuhaon gikan kaniya. Og miingon siya, "Maingon man niini ang gingharian sa Dios, sama sa usa ka tawo nga nagasabwag og binhi sa yuta, og matulog og mobangon sa gabii og sa adlaw, og ang binhi moturok og motubo sa paagi nga dili siya mahibalo. Ang yuta sa iyang kaugalingon nagapamunga. Ang nahauna ang gitib, unya ang uhay. Sa human ni ana ang matimgas nga lugas sa uhay. Apan sa mahinog na ang bunga, gilayon galabon niya, kay miabot na ang ting-ani." Og miingon siya, "Sa unsa igapakasama ta ang gingharian sa Dios? Kon sa unsa bang sambingay ato siyang ipahayag? Sama kini sa usa ka lugas nga mustaza nga kung ikapugas na sa yuta, bisan mao siya ang labing jutay sa tanang mga binhi nga anaa sa yuta. Apan unya sa napugas na, magatubo og magadako siya labi pa sa tanang utanon, og magapananga og dagkong mga sanga, sa pagkaagi nga ang mga kalanggaman sa langit makabatog sa ilalom sa iyang mga landong." Og sa daghan pang mga sambingay nga sama niini, siya nagasulti kanila sa pulong, sumala sa mahimo nila sa pagpatalinghog. Og sa walay sambingay, wala siya magasulti kanila. Apan sa hilit, ginasaysay niya sa iyang mga tinun-an ang tanang mga butang. Og niadtong adlawa, sa pagkahapon na, siya miingon kanila, "Mangadto kita sa tabok." Og sa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, ilang gidala siya. Uban kanila, ingon nga didto siya sa sakayan. Og didto may mga laing sakayan uban kaniya. Og mihuros ang usa ka dakong hangin og ang mga balod misabaw sa sakayan, sa pagkaagi nga kini natugob na. Og siya didto sa ulin nagakatulog nga nagaunlan. Og ilang gipukaw siya og nag-ingon kaniya, "Magtutudlo, dili ka ba mabalaka nga mangawala kita?" Og nahagmata siya, og gibadlong niya ang hangin, og giingon niya ang dagat, "Humilom, humunong ka." Og mihunong ang hangin, og miabot ang usa ka dakong kalinaw. Og siya miingon kanila, "Nganong nangahadlok kamo sa ingon? Wala pa ba kamoy pagtuo?" Og sila nangahadlok sa hilabihan gayod. Og nasig-ingon ang usa og usa, "Kinsa man diay kini nga bisan pa ang hangin og ang dagat nagasugot kaniya?"